Kapit mga bay. Kay pwede kayo tugnawa. Tapos di atin tinughong. Daraw. Atong giinit. Pwede kayo tugnawa sa panahon karon kay sig-on-1. Kinahanglan nga di kita ini mawadaan og init. Nya magdangdang butas kayo. Kay pwede kayo tugnawa jud. Tinughong. Muna siya ay atong partner ron sa init kayo nga kape. Usok yung uwan re. Munang magpainit dito pirme. Aha! Tuwa ka sa init ng kape nga. Bugnaw kay kalbutan. Ang atong tinughong kay init pod kay gidangdang pud ko tayo. No? Ato ko dangdangon ng tinughong sayo aron nikaon init pod. Kamu mga bay, pagkapin po mo kay bugnar pa kay panahon. Daanan na siya pinapon. Diri lang po ko manapon sa bukid. Oh, sige na bay kay magkape na po ko.